Patay ang usa ka college student nga babay humandong gaba sa makadagang higayon sa iyang kanhihinigugma sa lungsod sa Sibonga. Ang report ni Femari Dumabok. Naligo na sa kaugalingon niyang dugo kining 21 anyos nga estudyanteng si Risa. Diyang nakit-an kini siyang manghod usa ka pulisan nga nagbuyod ug wala nay kinabuhi sud sa lawak nga giabangan nila sa barangay poblasyon lungsod sa Sibunga. Human kini nakaangkon og daghang samad dinunggaban sa nagkadiyang bahin sa lawas gamit ang kutsilyo. Ang suspect maong kanhi niya hinigugma nga usa-usab ka college student ging wala madawat sa suspetsado nga di na makigbalik kaniya ang biktima. Matod sa Sibunga Municipal Police Station nga sud sa 4 ka tuig nga manag-uyab ang duha. Base sa investigasyon nga pasado alas 8 nitong Sabado sa buntag Agosto 1, nibisita ang suspect sa boarding house sa biktima. Kauban sa biktima ang iyang manghod nitong higayuna apan nigawas ang manghod aron maligo. Sa iyang pagbalik, nakalak na ang pultahan sa lawak. Iya matod panggituktok apan way nangabli. Manag-uyab niya, nagbuwag ni sila murag hapit na bulan, hapit na bulan then makigbalik ang laki. Ya, dili masugot ang babae, yan na lang ipatay. Pinunggab. Nagpaabot matod pa og pipila ka minutos ang igsuon, hangtod nga nagpatabang na gyud kini sa landlady aron mapangita ang duplicate sa yawi sa ilang lawak. Dali usab silang nanawag og pulis. Apan wala nay kinabuhi ang biktima dihang napalgan. Nagkadugo sab ang suspetsado. Humandong gaban niyang iyang kaugalingon diha sa liog ug dughan. Nadala sa ospital ang suspetsado, kinsa pasakaan og kasong murder. Padayon pang dugang pakisusi sa kapulisan. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.